kilo ni? Naman. Kani? 200. Oh, ariyo na si mananay diri. Wa pagi na basta taga kasa kwan dalagit. Opo, taga dalagit. Sige, madam. Mga bay. Wala shout out. Ngitag prutas diya nga nindot nara dire sa Asa man Nasyon Dalagit. Oh, kasi ngan boss, ngan sa tindahan boss. Francis Store wala ilahan ang mga gwapong tindero dire. Ari na mo dire kay mangumpra ta, daghang kay dire. Lain-lain lang klase yo, tanang pangitaon yo na dire. Boss. Shout out sa mga mamalitay prutas diya nara Dalagit poblasyon merkado. Ari na mo dire. Kailan ni manok boss? 20. Ha? 20? Oo. Apply mo dire Monday to Friday, Sunday no? Oo. Unsa oras mo magsugod dire? Sayo man? Sayo mga alas 10. 7. Oo. Mahuman alas 1. 7 plus. Oo. Wala kay shout out? Shout out. Wala, agi lang ba tata? Shout out sa mga taga Delitos, Lechon Manok. Okay. Tindero gwapo. Mga Ano? tindero gwapo no? Salamat sa YouTube ba? Sa YouTube ba? Gusto mo pa madama? Pasensya na. Pwede kayo. Thank you niya, thank you. Thank you madam. Thank you. Pila niya mga artista sira? O ba? Madam. Madam, thank you madam. Thank you. Thank you. Thank you kayo. Pila kilo ni madam? Sir, 80. Okay. Nara mo pero may madam no? Ang mong kuan kardaba nimo. Ay dawa kay mahilong na 30. Thank you madam. Agi lang ko. Madam, agi lang ko madam. Hello madam, agi lang ko ha. May hapon yung tanan. Gwapa. Basta taga Dalagit mga gwapa gina. Mga gwapa ayaw. Tago. Amping mo, amping mo, amping mo. Amping. Oh, pwede. Yes, yung parents, mga classmates. Shout out sa mga classmate ha, nasa Karkar. Shout out ko sa akong mga ka-brother sa hospital. Wala? Sige, follow lang mo. I-search nyo, Dalagiti, bookstore. Okay, makita mo. Sige, thank you. Amping mo. Bye-bye. Diyan ka na.
Boss. Sa pilang kilo sa yung pork chop, boss? 290. Okay. 290. O sa may bisiling mga dali mahalin diri nga kwan, boss, karne. Pork gino, pork belly. Tagpilang kilo? 290. Okay. Abli mo kada daw diri, boss? Boss, agi lang sa ko po sa. Thank you, boss. Amat, boss. Madam, vlog na ako, madam, ha? Agi lang ko, madam. Boss, hapon nyo dyan. Hapon. Madam, may hapon, madam. Kapagsama ko, madam. Boss, kapagsama ko, boss, ha? Kapilang kilo, madam? 100 sir. Madam, sama-sama ko, ha? Thank you, madam. Madam, may hapon. Madam, sama-sama ko, ha? Ano na yan? 100. Madam, tagpilang kilo, ni? Naman. Kani? 200. Oh, ariyo na si mananay diri. Wa pagi na basta taga kasa pa dalagit. Sige, madam. Madam, sama-sama ko, madam. Agi lang ko. Salamat, madam. May hapon po dia. Hello, madam. Sama-sama ko, madam. May hapon, madam. Sama-sama ko, madam, ha. Pasensya na. Thank you. Madam, sama-sama ko. Boss, sama-sama ko, boss. May hapon yung tanan dia. Ada 160. Ano sa ko, madam? Hello, bye. Bye-bye. Madam, agi na ko, madam, ha? Madam. Bulan?
Pila kilo ni madam? Anak sir, 80. 80. Okay. Nara mo pirmi madam no? Ang mong kuan kardaba nimo. Kay dawa kay mahilong na 30. Thank you madam ha. Agi lang ko. Thank you. Madam. Bos, agi lang ko bos. Agi lang ko. Madam, agi lang ko madam. Hello madam, agi lang ko ha. May hapon yung tanan. Basta taga-dalagit mga gwapa gina. Mga gwapa ayaw mo. Tago. Ma-expose siya madam. Sige madam. Hi, thank you. Welcome to my vlog. Madam, agi lang ko. Bos, agi lang ko. Hapon bos. Oh, may hapon dyan, sir. Agi lang ko bos. Madam, agi lang ko madam. May hapon yung tanan diya. May hapon. Agi lang sa ko ha. Madam, may hapon. May gabi na diya. Gabi na diya. Bos, may hapon bos. Amo ta dire. Balik ko para, kuhan. Lamas yung ano. Sige boss, ayaw boss ha. Larga na. Amping mo, amping mo, amping mo. Amping.
Diretso ka, boss. Boss, ang gabi dia. Hey, tira di ay. Kailan ni malugos? 280. Ha? 280. Oh. Apply mo dire Monday to Friday, Sunday no? Oo. Unsa oras mo magsugod dire? Sa'yo man? Sayo mga alas 10. 7. Oh. Mahuman alas 1. Mga 7 plus. Oh. Wala kay shout out. Shout out.
Wala, agi lang ba? Tata? Shoutout sa mga taga Delitos, Lechon Manok. Okay. Tindiro ko ako. Matindiro ko ako, no? Salamat sa YouTube ba? Sa YouTube ba? YouTube, oh. Dalagiti Woktor, Dalagiti Woktor. Dalagiti. Woktor. Woktor? Oh, muna yung title. Maser sa YouTube. Dalagiti Moktor. Woktor. Woktor. Basta na Dalagiti. Ano siya? Facebook page pa. Wag ko pa boss. Dili pa kita sikat eh. Ano mo na magsugod mo? Kasi Manok ay. Christos bay. Christos Bay. Oo. Mo na ikuan sa Facebook kuan. Narang Sa Facebook o YouTube. Facebook, Pero YouTube. kani upload ko na sa YouTube ko ni. Dalagiti Woktor na. Oh, ang title na pa ni akong kuan Dalagiti Woktor. Christos. Pero agi mong sa Facebook page Christos Mo Bay. gyapon. Oh, sa YouTube mo gyapon. Shout out. Christos bay. Ako iba na, gusto ba? Para mapil si boss ba na malit man siya. Shout out. Salamat niyo boss. Salamat niyo. Salamat. Salamat. Ano boss? Muna siya boss. Balik mo boss. Salamat kay boss ha. Christos Bay. Christos bay. Christos Bay. Boss, thank you boss. Okay, shout out boss. Sige, thank you kay support boss ha. Thank you. Sa mga taga Delitos, Lechon Manok. Thank you. Ano yun? Parehas ng tanan. Thank you, thank you. Ay, mga hapon. Eh,